Mayong buntag sa tanan, viewers o followers. So, salamat sa Ginoo ning kabuntagon. Din lain sa mga gayon atong pagpadayon sa atong pagpatalinghog sa mga pulong is balang sulatan sa mga bugos niya mga tambag. Sorry kay gahapon adlaw nga wala ko kalay tungod kay napikan ko sa kong trabaho sa uma. Then nagisayo ko pag ikukuman hantod karon. Nagsaligan ako sa kong Panginoon, sinadlaw na kong Panginoon. So, karon nato ipadayon tumasa kusa niya ito atong akong manumduman nga akong gikasir sa inyo diin magsukad ang maayong balita dito magsukad kang Abraham sa Diyos o si Abraham saad sa Diyos ngadto kang Abraham. Munang masulat sa inyong mga Biblia sa mga taga-Galacia kapitulo 3 versikulo 8 amo ni nasulat sa inyong mula ang sulatan. Ang kasulatan sa pagkakitang nga ang Diyos magamantarong sa mga hintil pinagis pagtuo miwali ng daan may balita ngadto kang Abraham nga nag-ingon pinagi kanimo mabulahan ang tanang kanasoran. Imo nang mabasa sa Genesis kapitulo 12 versikulo 3 mo sininsulat pagapanalaginan ko ang magapanalangin kanimo o pagapanghimaraoton ko ang magapanghimaraot kanimo ug diha kanimo mapanalanginan ang tanang kabanayan sa yuta. Mo may balita sa unsa tong paagi pinagi sa iyang kaliwat sa ulahi niya ang magbuhat ang Ginoo wala na katapusang tugon mao kini ang bagong tugon. And then mabasa nimo na sa Genesis kapitulo 17 versikulo 7 no. Ingon diha nga ug pagatukuron ko ang akong pakigsaad taliwala kanako ug kanimo ug sa imong kaliwat sa ulahi nimo sa usa ka pakigsaad nga dayon aron ako mahimong Diyos nimo ug sa imong kaliwat sa ulahi nimo ug sa iyang mga kaliwatan. Sa Diyos everlasting covenant kumoning bag-ong pakigsaan. Una ang may balita gikasidaan-daan bisan sa kang Moises ang pagpasidaan sa Diyos kang Moises may balita gyapon sa Deuteronomio kapitulo 18 kapitulo 18 versikulo 15, 18 ug 19 nga ingon siya magpatindog ang Ginoong Dios ug manalagna taliwala sa imong igsoon nga sama kanako bato niya ibutang ang iyang mga pulong ug patalinghugi ninyo siya o si Moses sa 18-19 nga magpatindog ako kanila ug manalagna nga sama kanimo ug ibutang ko ang akong pulong siyang baba ug siya magasulti kanila sa tanan kong gisugo kaniya ug mahitabo ug san kinsang kalag nga dili manalinghog sa maong sa akong pulong nga iyang igsulti sa akong ngalan ako kini pagapanalingon kaniya. Una may malita ka po na patindugon ang Ginoong Kristo ang mamlag na mao sa Ginoong Kristo sumala sa subli ni Apostol Pedro nga buhat kapitulo 3 versikulo 19 nga ipadala niya si ngayon siya sa 19 musa managhinulsol kamo o managbalik kamo aron ang inyong sala pagapalaon aron ang panahon sa kamugaya mag-abot gikan sa himaya sa Ginoo naong sa Ginoo o igapadala niya si Jesus nga gitagana alang kaninyo padala niya si Kristo nga gitagana alang kaninyo nga mao si Jesus nga kinahanglan pagahawiran sa langit pagdawaton sa langit hangtod pagpatuman sa tanang butang nga gisulti sa manlagna tukad pa sa karaang panahon
Sumli niya Apostol Pedro. Kay si Moises sapagkat tinuod niingon, usa ka manalagna nga patindugon sa Ginoong Dios sa tiliwala sa iyang katauhan. O adto o ibutang ni Jehova ang tanang pulong adto sa baba kung nalagna. Kung hitabo ng san kinsang kalag nga dili man ang linghong sa pulong nga igisultis mong manalagna pagapuuhon rin siya gikan sa kinitaliwadan sa katauhan. Una may balita, no? Pasidaan-daan, bisan pa sa mga propeta, pasidaan. Sa Isayas, propetang Isayas, pasidaan niya pong may balita. Kay alang kanato ang bata mataw. Alang kanato ang anak ng lalaki gihatag. Ug ang kagamhanan igatungtong siya nga baga, ug iyang ngalan pagatawgong kay bulungan, magtatambag, Diyos nga makagagahom, amahan walay katapusan ug prinsipe sa pakigdahit. For to us is child born, to us is son is given, and the government will be upon his shoulder, and he will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and a Prince of Peace. Sa ilhanan mong bata, gipasidaan po. Usa ka ulay magasamkon, o manganak og usa ka batang lalaki, ug ang iyang ngalan pagatawgong Emmanuel. Ang kulugan pa sa Mateo Kapitulo 1, versikulo 20-23, ingon sa damgo ni Jose ang manlunda, ingon kaniya, Jose kaliwat ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria, kaya ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Ug mataw mong bata og paganganlan mo siya Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Ug kini nitabo tuman sa gisulti sa mga manalagna. Usa ka ulay magasamkon og manganak og usa ka batang lalaki, ug ang iyang ngalan pagatawgong Emmanuel, nga ang kulugan ni ang Dios kauban nato. Bisan pa kang David, giwa. Hibaw daan ang may balita mitungod sa atong Ginoong Kristo. Sa Salmo Kapitulo 32, versikulo 1 o 2, malipayon sila kinsang kasalanan na papas na. Malipayon ang tao nga dili na pag-aisipan sa Ginoo ang sa iyang sala. Mana? Sa Roma 4, isubli na Apostol Pedro, Kapitulo 4, versikulo 7-8. Bulahan ang tao nga sa Ginoo dili na pag-isipan sa sala. Kinsang mga kasalanan napapas na o dili na pag-isipan sa iyang sala. Mao na riha ang sulat. Mao rin gyapon. Mao gyapon si Jeremias Kapitulo 31, versikulo 31-34. Mao gyapon magi pasidaan gyapon sa Ginoo nga magbuhat sa bag-ong tugon, no? New Testament. Aniya karon maabot ang mga adlaw nga ingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon sa balay sa Israel o sa balay sa Huda. Dili sama sa tugon nga gibuhat ko kaniadto ban sa ilang mga ginikanan sa diyang kuha ko sila sa kamot, sa akong kamot gikan sa yuta sa Ehipto, nga ang mga tugon ilang gilapas bisan ako mao ang ilang bana nagaingon si Jehova. Muna maswa sa Jeremias 31, versikulo 31-34. Yung ihanihi, apan kini mao nga tugon nga pagabuhaton ko ban sa balay sa Israel sa tapos ngadtong adlaw. Nagaingon si Jehova, ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga mga bahin o diha sa ilang kasing-kasing kini isulat ko. O ako mahimong ilang Diyos o sila mahimong akong katawhan. O sila dili na gayon magtudlo ang tagsatag sa kataw sa iyang isig kataw o ang tagsatag sa kataw sa iyang igsuon sa pagingon. Ilhon mo si Jehova
kay silang tanan managpakailap kanako gikan sa labing jutay kanila ngadto sa labing dako kanila. Nag-ingon si Yuba, kay pasiluon ko ang ilang kasalanan, ug dili na gayod hinumduman ko ang ilang mga sala. Pag-abuti ning baong bagong tugon, imo na magbasa din sa Hebrehanon. Isgutan din ang unang tugon nga nagakahanaw, magakahanaw. Ang nagakadaan mag-anam sa paghanaw. Antod karon ang uban. May problema kay wag yun hanaw sa nakuna sa uban ang daan tugon. Ang basahon din Hebrehanon Kapitulo 8, versikulo 7. Nakita sa Diyos nga dunay kulang ang Old Testament. Ang sa'yo kulang? Kulang siyang saad kang Abraham. Ang saad niya kang Abraham, mahimo siyang amahan sa daghang nga nasod. Ang pagpanalanginan ang tanang kabanayan sa yuta. Sanglit ang daan nga tugon sa Israel raman. Gikan sa Exodo hantod sa Malakyas imong mabasa. Specific only to the children of Israel who come out from the slavery in the land of Egypt within 400 years sila na lipod sa dihaning gawas sa dito bukid sa Sinai. Ibutangan sila tugon sa Ginoo. Exodo Kapitulo 19, versikulo 1 hangtod sa 5. Ngayon mas lang espesyal kung katuman, pero wa sa katuman. Gilapas nila. Mani nga, magbuhat ang Diyos o bagong tugon, kaya mo'y plano niya, diha kang Kristo. Mani ang may balita, no? Kadtong, akong basahon, Hebrehanon 8, versikulo 7 hangtod sa 13. Kay kung kadtong naunan nga tugon wala pa'y nakulang, nan wala unta pagpangitai o dapit alang sa ikaduha. Kaysa nakakaplag o kakulangan kanila, mingon siya. Ani karon magbot ang mga adlaw nagaingon ang Ginoo nga ako magabuhat og bag-o nga tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Dili sumala sa tugon nga gibuhat ko uban sa mga ginikanan sa adlaw nga gikuha ko sila sa akong mga kamot sa pag-agak nila gawas sa yuta sa Ehipto. Kay sila wala managpadayon sa akong tugon ug ako wala magatagad kanila, niingon ang Ginoo. Kay kini mao nga tugon nga akong pagabuhaton uban sa balay ni Israel ug human niadtong mga adlaw. Igaingon ang Ginoo, igabutang ko ang akong mga kasuguan sa ilang huna ug sa ilang mga kasing-kasing usab. Igasulat ko kini ug ako mahimong Dios nila ug sila mahimong katawhan nako. Ug ang tagsa kanila dili na magatudlo siyang isigka tagilungsod o ang tagsa sa iyang igsoon sa pag-ingon. Ilhon mo ang Ginoo kay ang tanan makaila kanako gikan sa labing jutay ngadto sa labing dagko kanila. Kay magamaluluyon ako sa ilang mga pagkamasupilon ug ang ilang mga sala dili ko na paghinumduman. Niya na nagaingon siya usa ka bag-ong tugon gipakadaan niya ang hauna apan ang nagakadaan o nagakatigulang haduol na sa pagkahanaw. Mao na pag-abot sa bag-ong tugon ang daan nga tugon wala pansubok nga palandungon nga gipanagrambol sa mga denominasyon. Ang daan tugon. So, naunahan yung pag-ayo. Ngayong gabrugan, garambol nga nagdoktrina sa Old Testament, Law God through Moses. Dili na iya. Kabubot, dili na iya sa kabuboton sa Ginoo. Dinilang kutob. Okay, simon ko, may buntag. Tulig ay gapong lawang, wala ko makalahin.